Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya og mo ni ang akong pahinuklugan ninyo para sa atong leksyon karon. Unsay kalahian aning duha ka sentences? A. Diana had cleaned the room. B. Diana had the room cleaned. Nakahuna-huna na ba mo sa kalahian nila? Sige atong sutaon kung unsa jud ilahang kalahian. Ang sentence A, si Diana mismo ang nanghinlo sa room. Pero sa sentence B, gipahinloan ni Diana ang room. Dili siya mismo ang nanghinlo. Kung gipabuhat nato sa lain, pwede nato na ma-express na idea using have something done. Have, pwede siya ma-present, future, or past form. Something, kung sa tong butang nga atong gipaserbisyuhan, o past participle, ang serbisyo nga gibuhat sa uban. Ginapahinuan nimo ang room every other day. Have, singular man ang subject, so has ni siya dinhi ang imong gipahinluan. O past participle sa hinlo, clean. She has the room cleaned every day, so pwede siya pang present tense. Present tense gihapon ang have, pwede siya continuous form. My sister is having the room cleaned right now. Pwede po siya past form, simple, she had the room cleaned yesterday. Pwede po siya continuous sa past, she was having the room cleaned when I came in. Pwede po siya pang future, she will have the room cleaned tomorrow. Or, she is going to have the room cleaned this afternoon. Unsa pa pwede nato ipabuhat sa lain? Pa-repair sa motorcycle. So, pwede nato ingnan, she had the motorcycle repaired. Have, sa past form, motorcycle ang gipa-repair. Past participle, ang serbisyo nga gikuha nimo ang pagpa-repair. Pwede po da magpapintal utro sa ato ang mga bumbong. So we can say, they will have the wall repainted. So, have, dili future, something, ang wall, repainted, ang imong gipabuhat. Magpa-trim sa buhok. She is going to have her hair trimmed. So, ang have, diri, future is going to have, then something, ang buhok, and trim, ang iyahang ipabuhat sa lain ng pagpa-trim sa buhok. Pwede po ito magpa-repair sa kisame, maybe na ibusot. So, we're having our ceiling fixed. Present continuous ang have, and something, ang ceiling, o ang gipabuhat, pag-fix. So, timan ikong gipabuhat or ipabuhat na to sa lain, pwede na to na ma-express na idea using have something past participle na structure. Kung mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon, kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share niyo sa uban para maka-learn po sila. Please put kong like, subscribe, or follow para update mo sa mga videos nga i-share pa na ako po. Daghan jud kayong salamat. Have an amazing day!